Magsugba ko daring taong kaya hang turtahon. Ayun. Oh, Magturta. ano nabiling sa boto na kuan? Umiga siguro tulog na. Guys, majumbuntang natang tanan. Magsugba ko daring taong kaya hang turtahon. Manay mang taong dato sa mga garden. Nag-harvest pas Gabriel gahapon. So sa isugbadaan kaya nga turtahan naghuman kaya ganahan makuingan na isugbadaan kay humot. Humot si Zaba. Humuntan ko muna nga isugba. Ana. Asang sugbadaan. Ang pakpakan naghuman turtahan da zon batag itlog. Yes no. Paits nang pamahaw ni. Naluto na butin Be. Luto na ni guys. Lagi. Saan na sa ibang patong na kaya man pang upakan. Panguhaan man na nagpakpak. Nalabian mo ka ni. Nalabian na mo ka ni ska. Luto na. Okay. Guys. Ha? Turta ka? Ang turtahon ag talong. Butangan og eglot. Anong pamakpakan kay labong kuan pa siya. Kanang init-init pa ba? Talong nga gisugba. Yan na guys, upak time na. Nansan halay, kuhitan kay rong di init. Ganahan ko nga ni isugba kay humot ka adjo. Nagluto ba humot siya. Lahi ra just kanang lapuan, naglapuan kay tubigan man inig turta. Lahi ra jud tabang pud siya guys. Yan ang ganito mag-upak lang talong guys. Hinahinay, balag init. Alam mo sa upakan guys, init-init pa kadi mo dikit agi hang upak pa sa unod. Dikit di ay. Di laman yung may bitaw po. Di na guys. Lumuta. Na mukadjo. Mut. Apa yang paupakan ng uban. Lamig din sa isugba. Pwede na ni sa butangan og suka guys. Kanon. Lamig na ni. Sa mga bata kay ganahan man turtahon, ganahan man sila sagol-sagulag mga itlog nga na turtahon sa karedyo. Kaya arong nagay makaon ba? Nga ning natay mga chikiting guys atong paudyon-udyon na gilang pagkaon arong mangaon bitaw. Pero pa libog pud mangaon man pud na sila sigon sa basta kay di laman makahilo. Binagulay kaon jud. Yan guys. Hana nang gitimplahan ng itlog. Ngani ko magturtag talong guys. Yan na. Mana-mana ang pangupak. Hanang itak ang daan nagamang kahang kinadakaan. Ang painitan daan kaya mazo nang inigbutang sa mantika ba. Dali rin sa mo init pod. Yes no. Okay. Dugmokin siya. Mazo gani guys agamang taong kay bay ud. Dugmokin siya guys. Bitay nga na ang dagan siya. Pislaton. Halo sa itlog. Di ba? Ang ibatang na itlog guys, tulo ka buok. Ano na siya guys, kaya ron mumix agatang itlog. Ayun. Magturta. Ano nabiling sa boto na kuan? Kasi man ko na. Uy, arang lami sa mong talong. Ito na yarn. Mga antanin jo, diyan nagamang torta. Puro ni torta ni mong sudaan ron. Tortang talong o torta nga kana. Ujap. Mahaw. Mahaw guys. Mahaw Kimi. Mahaw guys. Hey guys. Morning guys. Nandiyan buntag. Mahaw tanin jo. Guys. Mahaw ta mahaw. Torta.
Kato. Sa man yung mga torta ha? Puro raktorta. Puro ra lagi ko torta guys. Maro nagtingin-tingin. Tortang talong at torta nga ujap. Kana guys, mo ni tortang ujap. Tortang ujap pa na nag-iinit. Kay mo nagi tortang Papa Gabriel gahapon. Ito saan. Mau tanin so guys. Mahaw guys. Mahal. Hindi kinilaw dah. Kinilaw nga palija. Ilang bukan na kilawon. Sugban ani mo no. Sugba nga palija guys ya. Mahal. Day mo sudan day. Nakakuha ko sa dagat. Na, kakuha ko sa susok. Ilantan mas kim-kim. Bako di jaro buntag, ganang manginita. Bibo noon. Bibo day, bibo. Mau guys. Mau tanin so. Na kuwa. Dagat na hapon. Grabing lingaw man kim-kim hapon naligog dagat. Wa malingaw si kuya, kayo man muban. Nagmahay kay wa kauwan. Nguya bas na siguro niya. Hindi kaluwa. Guys, lamiin. Yummy. Umot. Umot. Taon. Ha? Tapos dito taon. Talaga namin naka-harvest ang mga taong guys. Karo nakatorta na gud mi. Daghan na mag-harvest. Baligya na. Ha? Man. Maligya na to sa merkado aron naghimahalin. Alija. Pangkim. Kin ka nabuo mong ligo kapon kin. Dapat kin kaya ang puti ang samot. Sa city, usok tapos dagat. Yan nga. Sa guys ng pangkwana kaya nga magbuka ra. Sa day? May torta. May torta no. May ice cream sa torta guys. Sa man torta ha, torta nga. Ay, ito butang nga. Tangang frame. Hilak ka gaman tukoy guys. Kaya ilhang brother naligsan man. Bravo. Magduwa-duwa man sila. Mas kasada na po dyan. Kau plato ya. Ah. Magduwa-duwa sila. Ma, magduwa-duwa man sila. Sila. Tortang talong. Favorite nila. Yeah, guys. Favorite sa mga kabataan. Nakakuha man si Plastin ka ng samin-samin. Samin. Pero insa man to nakita ni mo gapon. Ito kuan pa nay bugnaw si inay bugsuso unda nay sud. Baan siguro to. Bersin. Puti yun man po si Zagwan. Itu kan? Na. Abin. Abin lagi na mga uguan suso. Dengan hashtag ke wala-wala selamat po. Hindi. Mato ka pangguk da. Nayandak mo. Oh guys. Nakatita man ko ba? Kaam. Mahaw. Wala ko na naman. Ditaw na kamong kuya Gael guys. Grade 9 na ni Puhon. Maligsuso. Ikaw, kinsa na may mong grado rin sunod? Oh, graduating na kamong kuya Kin Puhon. Sunod ma. May botol ng kopi ya. Pinadapad ma ako na po dato. Lubot kami dyan. Limitas. Cute. May nga maliwat guys. May dagka na. May dagka na nga maliwat na. Mahaw. Ato ka na ha? Walo-walo. Alam mo kurata. May blue, hapit ako gusto. Sigaw. Nakapasong ko bato. Naduwala nakakatkat ng bato. Sado na. Blue, pagkakuro. Sa asa. Wala pala sahas. Banak ko na. Muna banakton sa dagat. Napit puting sa bato. Sa dagtong mo nagtunong nanan. Kato na naman ko pa. Ito naligo. Muna. Dato man sila hapon nagtunong nga. Daghan man daig. Mananaptad to. Ito lang sa mag-birthday dagat ba? Tuhon. Walo-walo. Salamat sa mga ijaan. Salamat sa mga ijaan. Ipauban mig hapon.
Ligog dagat guys. Kay birthday Manila, double celebration to. Hapon guys. Sa una mo, nangligo ta. Sa bato dapit nangligo ta. Safety atos among unang kaliguanan guys. Atos bunbun, atos bugnaw si kay lauman. Kay ngan tag nabaw ini kuan nato laum. Nas Kim Kim. Ang si Kim Kim hapit taw si Kim Kim. Kuan kay kaingon man si Jag nabaw. Nga kagunit si Jag bato. Wagit. Wa pa to nakagunit. Padahal ano pun mis de guys. Bunbun rin ta kay nindot. Abun kay kuan man dako man sa space sa ag nabaw pud. Dako ang nabaw. Sa una Ang laom pud dako. Manglabas ami karijut guys ya. Ambag ka manglabhanan. Labas ami guys. Kaya mga basa gapon nang ligog dagat. Oy, nagda man igbaw nagamang basing gamatoy ha. Guys, manglabas ami guys. Isdam. Taka na. Kim, ngunit kimi. Pwede na pwede magbasa-basa sa Kim kay kilantan. Sana man ay warang ka. Tapad. Pilay. Tabo ng mga motor. Tabo ng mga motor dari guys. Cheers. Sana mang laba ng laba lagi. Buat ya. Ayan ka. Abaw man. Bibibuhan ng laba ba? Ta. Bibo ang laba ron. Maapod. Ay! Bibuha, oy! Ano nga na nila ba? Oh? Tara, kalau mau malatang na panan. Saka basket guys, sa mga labanan. Tara mo water, Kim. Bibigyan mo. Kanang padyo. Ah, Waan pa tinong kon. dami silang tambal eh. Samit ta. Dara na tayo suding ko ang tambal ni mo dahil. Ngunit, labas sa mga sa mga hurot tayo mga bunan. Guys, laba time. Manabon na miss, Papa Gabriel. Si Zay, mamanlaw ako mo manabon. Nailabhan ang kung kim-kim kanina. Kaya isuog hapon. May palabhan ang mga... Ano na? Pati saman. Sa? Isda. Tapos isda. Kuya, mag-isda dari guys. Kaya masih magpamangit. Kamagag may isda ba? Laba time. Kaya delikado agad tong mga gipanuog hapon. O di malabhan. Magabuk. Parat pa ng dagat. Labhan dun. Pati saman. Kapag dun hani mababad di hapos tubig nga. Habang.
Ang bibuhag apa nang aligo, uy. Grabe lang masing inita. Para mas kuya kinkin. Ito na mas kuya kinkin na ito pikas. Gila. Anong bura? Siguro dog si... Yan, naghana man na ikang mga labunganon. Kumbati, kaya imo nang kuan, maspasin. Guys, naghana ligo. Pikas. Ganyan, daghag naglubog-lubog diri. Karon gusto na po. Naghana lang lubog-lubog. Nagbata diri, wadi ka kabuti. Anak ni te pa lang. At ang mga ribik. At ang uban. Mga ukroy. Atibilin, dira. Ang mga ukroy. Guys, ang manamig laba. Mag-uban to naghihatid nila sa pag-Abril. Karang nga may nabilin diya. Ang dadan ron. Ang mga ligo sa mi. Mga ligo sa mi. Gukod may sa pag-Abril. Malangol ko no, ma. Langoy ko. Ang tatos pa para rin. Ligo, ligo ta, ligo. Kasawad ka sel, dagang sel, sel. Meron kang sud. Tubog. Ligo guys. Ligo ta, ligo. Lumos na ka. Love! Ligo sa mi kaya, harap ka. Ligo ko. Di ka pwede maligo kay ang gilantan man ka ganina. Tugma na. Eh. Ay! Ano? Aching. Aching. Awak-awak ka pa. 1, 2, 3, sige. Banganan ako. Maanghay-hay na ko na rin amang nilabhan. Pero mamana ni. Grabe na magkaras init. Ligo pud may kay arong mga waagkuan parat sa lawas. Hay time na guys. Manghanger sa ko na rin ang mga hangiranon. Uban. Ay arong mahumana ni. Ano ba yung hangin ang abos? Uy. Mga guban na. Saan naman yung mga hangin guys? Mga gabok man. Dali na dyan mga gabok ng hangir. Uy. Dali na mga gabok ang hangir.